and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Oh, naigo ka. Ingon ana ba ang usa ka sugo? Usa ka huyang? Dali ra mapukan, ha? Tanawa ang iyang kamatayon muna. Waon ko ang upat ka bato. Apag sa di pa, kinahanglan nga mamatay ka una, Mateo. Aron hingpit na nga wa na'y babaga nga kupag-angkon sa mga bato. Dili ka mo lampos, Sandro! Dili ka mo lampos! Ihatag ka na kung upat ka bato sa kinabuhi bagong sugo. Dili! Dili mo kini makuha, Sandro! Ihatag ka na ko! Aron di mga matay mga mahal mo sa kinabuhi. Makuha mo lang kini! Ibabaw sa patay kong lawas! Hoppa! Olympia. Usa ka sugo nga tigbantay sa upat ka bato sa kinabuhi nga nagrepresentar sa kayo, hangin, yuta ug tubig. Ikaw, ano na kami gahom sa pagprotektar niini? Olympia, tagsuwat Marvin Lison, ubos sa direksyon ni Gile Velasquez del Mar. Spinner Joel Bense, dalit sa RMN Production Center. Tatak RMN. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!